Gibanduan ni Cebu City Mayor Raymond Garcia ang kontraktor nga tangtangon sod sa 48 ka oras ang separator barrier nga gitaod nini sa Cebu Bus Rapid Transit BRT lane mga suking Tigaminaw. Ang maong mga barrier mao'y gitumbok nga hinungdan sa mga aksidente sa mga motor sa maog lugar ato nakalabay adlaw. Gihimo sa Mayor Amando human sa iyang pagsusi sa dapit diha sa Osmeña Boulevard des may Jones Avenue kaganihang buntag mga kabombo. Gani gikahinabi sa Mayor si Engineer Norvin Imbong ang project manager sa CBRT mga suking Tigaminaw. Ang pag-inspeksyon ni Mayor Raymond Garcia agi og tubag sa nahitabong disgrasya. Sa disgrasya sa giingong 8 ka mga motor sa managlahi nga oras sud sa usa ka adlaw. Nahitabo 8 ka disgrasya sa motor sud sa usa ka adlaw nga diin nalandig itawon sa tambalanan mga suking Tigaminaw ang mga motorista. Tungod kay matod pa wala makabantay sa mga barrier nga ibutang diha sa ruta sa BRT sa may Jones Avenue. Imagine na walo kabuk disgrasya sa usa ka adlaw yan pagka-alas sa 8 pasado mga suking Tigaminaw mga alas 6 paingon sa alas 8 sa gabi 3 kabuk motor ang nasuwakak mga kabombo. Matod pa nga gibutang sa kontraktor ang mga barrier aron maoy magbulag sa mga linya alang sa CBRT project mga suking Tigaminaw. Ang gibutangan sa barrier mao ang agianan sa bus kung magsugod na sa pag-operate ang mga lane sa BRT nga wala untay makaagi nga mga pribado nga mga sakyanan mga suking Tigaminaw. Matod pa ni Mayor Raymond Garcia, nihangyo kaniya ang kontraktor nga kung hapit na mag-operate ang mga bus sa BRT, ilahan na sab nga ibalik ang mga barrier. Delikado og basin nanapoy madisgrasya og ibalik ni mga barrier mga kabombo. Matod pa sa mayor nga kung magsugod na gyud pag-operate ang CBRT, nagtuo siya nga makasabot ra gyud ang mga tawo nga dili pwede agian. Dili pwede agian nila ang bisan hain nga linya sa CBRT mga suking Tigaminaw. Kaya naman ngadtong pagka Pebrero 10 sa nakalabayng Lunes mga kabombo, giingong 8 ka mga motor ang nadisgrasya sa Jones Avenue. Tungod sa separator barrier nga diin dunay uban critical gyud ang kahimtang nga napakaron sa tambalanan mga suking Tigaminaw. Nang hinaot in town ng mga kabanay sa mga pasyente nga nadisgrasya nga unta mabayaran sila sa management sa BRT tungod kay dako na kayo ang ilang bill sa ospital. Wa man to nila tuyua nga madisgrasya. Kinsa may ganahan nga motorista nga madisgrasya, wa man to nila tuyua. Unya wa po sila kabantay mga suking Tigaminaw. Hinungdan nga nadisgrasya sila nalandig in town karon sa tambalanan mga kabombo og nanghangyo sila nga unta ang BRT management mutabang po in town sa pagbayad sa bill nila sa ospital. Ang kontraktor sa mga project wag gyud maka-anticipate nga delikado kayo ang barrier nga ilang gipamutang diha tunga-tungas kalsada rutas BRT daghan kayo ang nadisgrasya perting luoya in town sa mga biktima nga nakigbugno sa litag sa kamatayon hangtod rong mga orasa. Og naay taga BRT nga naminaw ron unta tabangi in town na og bayad ninyo ang bill sa ospital sa mga pasyente. Kay naay usa ato gikan Scarborough nangumpra nagka-blood clot in town ng ulo naaron sa pribadong tambalanan dako na kay bill nihangyo in town to nga matabangan sa BRT management sa pagbayad sa bill sa ospital kay wa man ta natutuyua in town mga suking Tigaminaw. Gikan Carbon nangumpra mga lamas pag uli ni Agig Jones na sabod ang ligid sa motor sa kanang barrier inangatumba in town ang mga senior citizen nga magtiayon mga suking Tigaminaw. Hangyo na ko sa BRT management nya tabang mo gasto sa bill sa ospital. Inyo man ang project kay may gibutang anang barrier diya tunga-tunga sa kalsada.
kisa bagutay ganahan nga madisgrasya mga suki nga taga Mindanao, wa man. Wa may ganahan madisgrasya. Labad pag-ulo sa mga kabanay sa mga pasyente kay na ospital ilang ginikanan, samutan pag yun sa bill sa ospital nga puti pagkadakua mga suki taga Mindanao. Ni chat lagi nako ningon nga Boss John patabang ibi. Pwede ba nga atong dulon si Governor Gwen Garcia or si Mayor Raymond Garcia? Hangyoon na mo ang BRT management nga unta tabangan mi sa bill sa ospital. Engko nga i-search sana ninyo ang kwan Facebook sa BRT BRT nya i-chat ninyo nya hangyoa para unta nga matabangan mo sa pagbayad sa bill sa ospital. Kining BRT mga suki tiga Mindanao murag ako nakita nga di mo ni makasulbad sa problema sa traffic Cebu City. Gahuot-huot man ni mga suking tiga Mindanao. Traffic na daan ang Cebu City. Samutan pa ani mga dagko nga mga bus nga magdagan pohon sa Cebu City. Samot kita ka traffic ani. Gipamugos man gyud ning BRT diri Cebu City aron madayon ang loan. Nga binilyon nga loan mga suking tiga Mindanao. Nakisa may nakasapi ani pag patuman sa BRT project mga suking tiga Mindanao. Perting dugaya hinay kayo ang trabaho sa BRT project mga kabombo. Imbes ang deadline, ang time frame 2025 ra, humanon ang BRT apan giingong moabot na po ni sa 2027 o baka moabot ning 2030 mga suking tiga Mindanao. Gaantos og maayos ka traffic ang mga sugbuanon, mga motorista nga moagi aning Jones paingon diri karon sa Bacalso gumikan kay pag-ayo aning maong kalsada perting trafika na prolong og maayo ang agoni sa mga sugbuanon mga suking tiga Mindanao. Gidali gyud implementar ang project para gud nga dili ma-expire ang kini ang pag-loan og kwarta ngadto karon sa kini ang World Bank mga suking tiga Mindanao. Mao ni ang resulta basta sa gulag pangwarta ang kining project gani mga suki tiga Mindanao makabuli-buli gyud na. Ato sa